mahimong magpa-picture sa punuan sa baliti nga daw susama og diwata. Gawa sa mga souvenir item, aduna usab sila'y dalit nga lamiang mga mami noodles nga pwedeng suwayan samtang nagpa-fish pa. Sa nagpadaing weather monitoring karon adunay duha ka weather systems nga nagapikto karon sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Kini ang frontal system nga nagdalag baggang panganod ug naporma tungod sa panagsugat sa init ug bugnaw nga hangin. Subay sa kasayuran nga gikan sa Metro Weather adunay puruhan. Kawanon ang Sugbo, Bohol, Northern ug Eastern Samar ug ang Leyte provinces. Apan maminusan ang posibilidad inigabot sa kagadhion. Ang ubang bahin sa nasod posible usab nga masinati ang localized thunderstorms ilabi na sa panahon sa kapunon ug kagadhion. Boy Abunda may paambit sa iya mga nakat-onan ngadto sa Holy Cross of Davao College ug STI College of Gensan. Ano yung report? Chocolate for happiness. Nasa edad naman lahat dito, no? We made it chocolates, happiness to chocolates because I do an afternoon show. Buena manong fasto ang gipahigayon kauban ang undisputed King of Talk ug media icon nga si Boy Abunda sa Mindanao leg sa award-winning GMA Masterclass The Conversation Series nga gipahigayon sa Holy Cross of Davao College sa Davao City. Puno sa istorya sa kinabuhi, mga dili makalimtang kaagi, pakigbisog, pagbangon, leksyon ug inspirasyon ang iyang gipadayag sa mga partisipante. Hindi lahat ng laban kung ano ang ibinibigay sa iyo, yun ang ibabalik mo. Laban is about winning. Laban is about tactics. Sun Tzu would say in different words that the best way to win a war is to win it and not fight it. Dunasay pahimangno si Tito Boy sa impluwensya sa social media. But with the chaos, with the confusion, with the overwhelming availability of anything in social media, you forget the core. Og tuod man, mitatak gayud kini sa mga estudyante. One thing that struck my mind talaga that Tito Boy told me is to always go back to your core. Now, whenever you tell a story, whenever you answer a question, you tell your own story. Gihatagan og gibugaton ni Senior Vice President and Head for GMA Integrated DUS, Regional TV and Synergy, Oliver Victor Amoroso, ang kamahinungdanon sa pagkighinabi, isip sinugdanan sa paglusad sa Conversation Series. Lakip na ang tabang niini sa pagpalambo sa mental health awareness. Not only raised awareness about mental health, but also fostered a culture of empathy, compassion, and solidarity among students, encouraging those in need to seek help without fear of judgment. Nagpasalamat sab ang partner school nga Holy Cross of Davao College. We acknowledge the GMA Network, the GMA Regional TV, the Synergy team, and the Holy Cross of Davao College for working together towards the development of future leaders through dialogue and discourse. Nahimong mahinungdanon sab alang sa sobra usa ka libong estudyante ug mga magtutudlo sa STI College sa General Santos City ang ilang pagtambong sa GMA Masterclass The Conversation Series kung asa nagsilbing guest speaker gihapon si King of Talk Boy Abunda. Sabihin mo sa sarili mo, Marika, I can do it. And that self-talk has to happen as often as you can. I encourage people to do self-conversations. Ano ba ang problema? Saan ba ako nagkukulang? Change that mindset. It is impossible until you make it real. Nagpasalamat sa mga STI College ug mga partisipante sa maong aktibidad. May mga times din po talaga na bumababa yung self-confidence namin. And dahil po doon sa sinasabi niya, may mga matutunan kami. We have the incredible opportunity to embark on a transformative journey with him through the esteemed GMA Masterclass, the Conversation Series. Great appreciation to the GMA family for choosing STI Gensan to be the host of this league in Soc-Sargent. Uban ni Jojo Solarte, or Jill Relator. Balitang Bisdak. Samtang makita ninyo kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV,
www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV. O i-click ang subscribe button alang sa labing init nga balita gikan sa mga rehiyon tungod sa GMA Regional TV. Local News Matters. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon, mga kapuso.